Community earthquake drill buot mapatuman sa Talisay City, ilabi na sa Kabalayan. Kini ang girekomendar sa Committee on Disaster Resilience. Ang report ni Marie Dumabo. Kini ang gibutyag sa chairman sa Committee on Disaster Resilience sa Talisay City Council, Danny Caballero. Nga angay lang ang pagpaygayon og bisan kaduha matag tuig og community earthquake drill sa tanang 22 ka barangay sa Talisay City. Ato nang hangyoon si Sir Alvin Santillana o atong mga kauban sa disaster team na to nga ato ginang murag atong kuano atong palapdan ang ato ang pagpahigayon sa kinibitong earthquake drill din sa siyudad sa Talisay para gyud nga ma-inform ang public nya makahibaw sa sila unsay ang nila buhaton nga di sila magpanik panahon sa calamity. Mato di Caballero nga usa kini sa ila tukion uban ni Alvin Santillana, ang pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pagbansay bisan sa sitio level sa mga angay buhaton kuno galing masinati ang kasarangan ngadto sa kusog nga pagtayog o linog sa Sugbo. Aron kalikayan nga adunay casualties, ilabi na ang mga ana sa Kabalayan. Kanang ato ang kuano household nato importante kay na sila nga makahibaw po sila kung say angay rin ang buhaton para pag-abot sa calamity ug nailinog nga posibleng mahitabo sa ato ang palibot, dili na ta magpanik ug di na ta maratol at least kabalo na tag unsay angay natong buhaton. Ato ana po ron hingusgan sa dis ang community na gyud down to the grassroots. So probably amo ana silang usahon na sila namo og istorya no ang ato ang mga constituente dito and then ibay purok na sila. Kinihuman sa nasinati nga 5.8 magnitude nga linog niadtong Enero 23 ning tuiga sa San Francisco, Southern Leyte, sa Eastern Visayas. Sa talaan sa OCD-8, sa miaging simana, 31 ka mga tawo ang naangol human pipila kanila na igo sa nahugnong bahin sa ilang mga balay. Dulaan sa usa ka libo ka mga panimay sa Southern Leyte ang apektado sa linog. Samtang sa 63 ka mga infrastruktura sa pribado ug pampublikong mga buhatan ang nangaguba usab. Mukabat sa 69.9 million pesos ang natala nga balor sa kadaot sa lalawigan tungod sa linog. Uban ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.